sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Love You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Vena. Asa naman ka si Mark? Kulpaan man ko eh. First time mi nga magkita mi kay LDR man mi. Unya, pero mira mi mag-video call kay naman siya sa Dubai. Pero karon nga niya na siya dinhi sa Pinas. O magkita na kami rong adlaw. Gikulbaan ko. Vina, Oh. Mark? ikaw ginagi. Bisag nagtalikod ka pero klaro kayong ikaw. Finally, mahikap na gid ikaw og bagakos. Kumusta? Okay na. Ang akong pasalubong. Halakan. Sorry ha. Nahurot na lagi. Unsaon nga nahibaw na ka. Daghang kayong tao sa amo niya napagay ko yung mga anak. Okay rahan, uy. Nakasabot ko. Sorry, Kiran. Noon sa ni siya, uy, okay na lagi. So, asa man taron? Masa kay mayo kung mutsikin ta hotel. Ha? Sige na, para mas makaspin pataog oras at tunduha ba? Mark, Han. Sorry, dili ko pwede ron. Nako importanteng buhaton, good. Mau ba? Oh, Han. Sorry, ha. Sunod na lang. Mangita na sa tagkakanaan din aron maka-dinner na ta. Ngano nga man ka musugot? Basin niya, pang one night stand ra ko niya. Mausag yun na, dili na ko masabta nimo. Sa kadagag pwede nimong patulan, no? Anak yun kas tao nga minyo. Day, buwag na sila. Oo, nasa ni mga anak, pero nagbuwag sila sa maayong kabubuton. O sa pasad, na naman sila inyang asawa. Pero, kay lisod man ka ng butanga, na-anticipate naman ka ni mo tanang posibleng mahitabo. Siyempre, day, uy. Ako nagipangandaman nga kining among relasyon karon. Dili gini siya sayon. Og nahibaw ko, nga daghan pa may pagsuway nga maagian. Well, good luck ni mo, anak friend. Unsa? Mularga na kagbalik? Dali agot. Nahibaw bitaw ka nga usara ka buwan nga akong bakasyon din sa Pinas. Onya, kano sama ka mular ka? Ugma na dayon. Ha? Onya, wala kami nga niya, nga wana siya. Gimingaw, pero dili kaayo. Dili pa masad kayo ko emotionally attached sa niya, good. O, hinuon. Onya, unsa man? Magpaabot sa kadaglang tuig? Hanak, good. Laing duha ka tuig ni sad kay tagduha ka tuig man ang kontrata. Okay ra na, uy. Dali raman sa tandagan sa panahon. Mao, cute. Ana, I miss you. I miss you too. Finally, after 2 years, nauli na sad ka. Ug na ko'y good news nimo. Unsa man? Anhin ako for good. Di na ko mulargag balik. Tinuod? O, Vina.
Kung mao, dili na ta malayo sa usag-usa? Oh, Vina. Ha? Mag-ipon na ta? Oh, Vina. Kung okay ra nimo, ani di po na to ang mga anak nako. O unsa? Okay ra nimo? Sige, way problema. Salamatan. Diretso na ko sa kong kwarto pa. Oh, di lang ka manihapon? Dili ra pa. Busog pa man ko. Oh, ikaw, si G. Basta usag ko. Diretso ako sa kong kwarto. Oh, Sige lang. Pasagdi lang sa sala. Kasabot ako nga nung ingon anak sila. oh, pasensya na kayo ha, Vina. Sorry ko kayo. Han, way kaso. Taas mo sa kong pasensya. Swerte ko kayo nimo. Mahal lang kita ka. Maong kaya na ko ang tuson tanan para nimo. Vina. Nagluto kong mga paborito sa bata. Tawagan na sila. Oh, sige, malipay gito sila. Ako sa pagkanaogon. Kumusta, Marie? CJ, lamian na mo sa akong luto? Lami pagkaluto. How about you, CJ? Nakagusto ka? Oh, naminasad. Maayo hinuon nga nakagusto mo. Kung maon na ang lamian din mo sa akong luto, di mas maayo. Mas maganahan ako muluto para ninyo kada adlaw. Nalipay ko nga, murag okay ang buot sa mga anak nako. Daan pa ko. Need lang yun sila og more time para lang muhumok ang pagbati nako. Nalipay sa ko para ninyo, Han. Wa pag ko mo mabdos, Vina. Wa pagid Mark. Negative man. Patsikap ka ta. Ha? I'm sorry. Pero dili ka makakonceive og baby, Mrs. Oon sa dok? Dili ko makahatag ni mong anak. Shh! Ayaw paghilak. Okay raman ako, good. Mayong pagbulaw sa Namasagot mga anak. Pero imo sila mga anak. Dili sila ako. Vina, please. Ayaw na i-stress ang imong kaugalingon, anak. Sige ta na, mamawaliw na ta. Ipagawas ang akong mga anak! Mark, Han, kinsa ron? Ipagawas ang akong mga anak! Akong asawahan. Pa, dili mo kuyog ni mama pa. Ani lang mininyo ni Tita Vina, please. Kasi pangyan ako din eh. Di ko mo ba niya? Ipagawas sila kung dili mo gusto magpadayon kung iskadalo ni Ned! Han, Mark, ipagawas ang akong mga anak! bukasan na anak ko siya. Muuban ko nimo. Wa kay katungod nga ipalayo ako mga anak nako! Wa na ko sila ipalayo nimo. Kabubuto nila nga di mo ba nimo? Giunsa ninyo pag-brainwash ang akong mga anak, ha? Ikaw, labi na ka! Bisan kanus awa ko gisulti sa imong mga anak nga makadaot nimo. Og dili ko na batasan. Sige, kung magmagahi gyud mo, ipaagi tali sa legal nga proseso. Mark. Marie, CJ, mahimo bang masayod ganung dili mo gusto mo uban ni mama ninyo? Dili ko ganahan, tita. Kay sukad lang nga nagpuwag sila ni Papa. Anya na amin niya. Iya raman ming pasagdan.
Sahay ka ni, dili may makakaon. Kadugay kayo siyang muuli. Lahi ra nimo. Tinhi, inatiman kaayo minimo. Para kanig ikaw may tinuod na mong mama. Marie, Kinanang gisulti ni Marie, tita. Mong ano lang mininyo ni Papa. Alam mo gihatag niya, please. Mga anak, ay magkabala ka. Buhaton ako ang tanan nga anira mo na mo. imposible man tuod nga makasal ming duha ni Mark tungod kay kasado man siya sa iyang unang asawa. Pero dako kayo akong kalipay. Tungod kay niya nako na feel ang pamilya nga akong pangandoy, kauban ng iyang mga anak. Og nalipay sad ko nga bisan og dili ko kaanak, pero naa ang mga anak ni Mark nga mo'y nagpa-feel nako sa tanang emotions sa usa ka inahan. Binhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Vina nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dekalohan, I love you. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, 27 anyos, single ug may duha ka anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong maternal rights. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa diyang nga mabdos ko sa akong ikaduha sa lain na sab lalaki. Ingon ini ang mga panghita po. Mauna. Maptos ko, Stephen. Unsa? Unsa may plano ni mo ron? Pahibaw nun na ako akong ginikanan ani Mirna. Nahibaw kagid nga wa pa ko ikabuhi sa bata tungod kay wa ko trabaho. Unyang saan man ni? Nahibaw sabgit ka nga di na ko kaya, Stephen. Kay may anak na kong daan sa una na kong gikarelasyon. Ug nahibaw kagid nga single mom ko. Di na ko kaya nga ako ra. Magkinahanglan ko si mong suporta. Mao gani. Pasag din sa ko nga pahibaw nun na ako akong mga ginikanan. Stephen. Onya, unsaon man na ni mo ron? Og pananglit, dili mo barog sa iyang obligasyon ka ng lakiha. Mauna, bugo magud ka. Imbes unta mag-amping ka, kay gikan ni anang nahitabo na ka, giuspan pag yun mo. Matod sa akong mga ginikanan, Mirna. Dili yun sila makadawat na to. Pero saan man ni ha? Ganian naman ni. Andam ko lang mo suporta sa bata. Ingon man sa pagmabdos ng tod ng mga anak ka. Pero, doon at lagi pangayon na akong kondisyon. Kondisyon ka, unsa? Pabuwagan kanila na ako. Unsa? Sorry, Mirna. Pero, na-realize na ako nga husto sila. Naglisod gani kong buhi sa akong kagulingong anak. Unya ni patol pa kong sama nimo nga may anak ng daan. Dili na ako kaya, Mirna. Mong pasilo ako. Ya sige, hilak diha, oy. Kay makadaot nas bata. Pasalamat na lang ka. Nabisag buwag na mo. At least, anda mo suporta ang ilang pamilya sa imong gisabak. Na, unay nakadaot ni mo. Homok man kay kag ilong. Mas unahon ni mo imong kasing-kasing kaysa imong otok. Diha, gid ka dapita, nabugo, Mirna. Mao na, Mirna. Mo'y gusto sa akong ginikanan nga ang akong apelido mo'y dadon sa bata. Uwa man ay kaso na ako, Kuwait. Ina na katungod. Dili na ako i-doubt ninyo kay
imo biya ng pamilya o kamoy nagasto alang sa tanan hangtod nga ng anak ko. Ug doon na pa si usasat. Unsa man? Mao'y gusto nila. Nga, dinhina mo ang bata. Ha? Ano di masakunog ka mo sugod? Maako ng anak, uy. Ako mo'y inahan. Nya, kaya ba nimong buhion ng bata, ah? Ha, naglisod gani kas una ni mong anak. Unya, magdungag pagid ka. Pero ma... Ayaw pag binugo, meron na lagi. Gamitan ng utok nimo. Ayaw ipaswabi ng imong gibati, day. Kung adto na nila ang bata, mas makahatag sila sa panginahanglan, ana. Mas mahatag nila ang maayong kaugmaon. Musugot na ka? Di gyud unta. Pero akong gi-analyze pa tayo. Mas mayo tuod kung naan ninyo ang bata kay mas may kapasidad man mo nga makahatag og maayo niyang kaugmaon. Salamat, Merla. Pero wa na magpasabot ha. Gagihatag na nako siya ninyo. Inahan kapon ko, Stephen. Huwag isip inahan. Please, ayaw ko ninyo kikawi nga makita na ko ang bata. Bisag na asya ninyo. Huwag yun problema, Merna. Okay na dyan kayo. Mag-aral siya adlaw kung kanang sa pwede nimong makita ang bata. Salamat. Isip inahan, sakit pa rin ako nga malayo sa akong anak. Pero sa samang hikayon, isip inahan nga naghuna-huna alang sa kaugmaon sa iyang anak. Misugot na lang ko sa ilang hangyo nga ato nila ang bata. Tungod kay naaman sila'y kaya nga muhatag sa bisag unsang panginahanglan sa bata. Nagsabot mi nga kada semana, mubisita ko sa akong anak. Kaupat, aron lang yun mailhan sab ko sa bata nga maoy iyang inahan. Hangtod nga mudako siya. Di okay man hinon sila sa mong setup, pero sa dihang milabay ng katuigan o mag-City Anyos na siya hapit, dili naman nila ipahuwam na ko ang akong anak. Unya. Pasensya na kay Merna. Pero dili na mo sugod sila sa mga magpapa nga. Ipahuwam pa yung bata. Di na mahimo. Stephen, dinahan ko. Dili mahimong ipalayo na akong akong anak. Sorry kay Merna. Pero dili magkaayo para nato o para sa bata kung naagihapon tayo koneksyon sa usag-usag. Minyuuno na ko. O may gusto na ko nga, usan na lang ang inahan nga ilhon sa bata. O ka na, mao akong pangasaunon. Nagkadungog ka ba sa mong kaugalingon, ha? Bisan pag gustuhon ni mo nga putlo na nga tong koneksyon, dili mahitabo tungod kay may anak ta. Pasensya na kayo. Kung mamugos nyo ka, ato na pagi sa balaod. Unsa? Unsa? Uy, ngilngigagod ni mo. Panyasam kag kwarta kunog abogado, no? Ha? Mukuha magyud ka nag-abogado. Madili ni mahimong ilang gibuhat, maako ning katungod. Naibaw ko, Berna. Pero unsa man lagi dag-anan nimo nila. Naa sila'y kwarta, unya ikaw waknan. Ginoo ko. Yan, sa akong nahibalaan ba, na may libreng abogado. Pero abot libre ba jud ka na, no? Na baka na bayad o waon sa ka, uy. Basta ingon nila libre. Pero, lisod sa na, uy. Kay, kuan ra bagyod ka nang dumadaog ra bagi sila ng kasuha, uy. Kay, sukad matao ang bata. May sugot man ka nga ihatag nila ang bata. So, meaning, dili ka kabuhi sa bata. Di ka kasupport? Day. Dawa? Diba? Pero, katungod ra, naadyo kay katungod sa bata. Kung right sa nga itong hisgutan, I think, naadyo kay bawat anak. Doon na kidag-anan na, inahan man ka. Pero kung mangayo ka ng full custody sa bata, no, morag lisod. Kay aside from financial assistance, no, dagdako sila ang bata sa ilang poder. And, sa imo nag-iingon, mag-City Anyos na ang bata, karo nga, pipila ka dong maabot. So, nalay right nga, mupili ang bata, kung asa gitsaganan nga mukuyog. And for sure, dili jud ikaw ang pilion, anak, kay, wa man na magdako ni mo. Dili man ikaw ang yang, kuha na matanog buot. Day. Pero again, ha?
mas maayo nga ikonsulta na nimo abogado. Base na lang di ay, doon na kay chance, o doon na kay paglaom nga at least naman lang, matuman ang imong gustong mahitabo. Day. Tungod silang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako, nakahuna-una anay noon kung i-fight ang full custody sa akong anak. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sugkad nga nataw ang bata, naan ang bata sa side sa iyang amahan, kaysa tinuod lang, financially incapable gid kaayo ko ni atong tungura, ug nasa puy gibuhi nga anak na kung daan sa una na kong ka-live-in. Maong misugot na lang ko ni adtong higayuna nga adto nila ang akong anak. Karon nga 7 years old na ang bata, maoy ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata nako. Doon na ba ko'y katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako nako? Ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chances nga makapangayo kong full custody, maka-fight ba ko sa akong visitation rights isip inahan nga makita ang akong anak bisan pa man sila mo'y naggasto sa akong anak, sukad ni mataw hangtod karon, ug bisan pa man mo'y gusto nila nga dili na ipakita nako ang bata? Ikatulong pangutana, naibawaan nako nga hangtod karon, wa pa di ay birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyang papa ni atong nanganak ko, kay mahangyo man sila nga ilang apelyado maoy i-last name sa bata. Unsa may angay na kumuhaton? O unsa may angay documents nga akong dadon aron makuhaan kog birth certificate ang akong anak? Ug asa man ko mangayo o moduol? Ikaupat og katapusan, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man ta moduol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon? Libre na ba yun? O dunay gamayng bayranan? Kung doon naman, mga pila man sab kaha, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Myrna. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, akong tingog today. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga problema nato kabahin sa ato ang mga karelasyon, kabtangan, mga legal nga mga papilis, dokumento, usahay way dokumento, kay wa mo pami, wa mo sunod. Sa gayong Attorney Elaine, nga isuwat yun, no? Ay na mo kabalaka, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sumusta man ang atong mga sukintig paminaw o klase-klaseng pamaagi gyud na ha kung among gihatag ninyo kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema kay para among mas masabtan, mas maklaro pud namo no kung unsa gyud tinuod nga nahitabo kay usahay di man gud na magpareha no, di man naingon nga mao ni ang balaod inaani nato pag-apply mo ni explanation. Lain-lain man na usahay. Tinood mo ning balaod, pero ang approach ba, no? Ang paghatag na tugtambag, lain-lain, no? Unya, inyo ba ang life story niya? Inighimo na mo drama, may mo di mao, muna, makamasuko, muna mo, no? Plus, ganahan sa mi guys, nga makibaw mi taga-asa mo, ug asa na naapil, ug naabot ang amo ang tingog ni Dr. Obra, ug ato ang programa, no? Ug asa na naabot ang drama sa kahanginan. Daghan kaayo tag mga avid fans and listeners gawa sa Cebu, gawa sa Visayas ug Mindanao kay maminaw pinaagi sa ato ang YouTube channel, dili lang sa ato ang radyo, maminaw sa YouTube ug sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Kaning DYHPRMN Cebu nga Facebook account guys, dili lang ning ato ang programa kundi ang tanang programa sa DYHP, no? Ang ato ang mapaminaw muna. Believe ko no, gabi nag-anam yung kagamay ang kalibutan tungod sa teknolohiya, pero mula gini usahay di lang yun nato pud abusaran ang technology, no? Kaning technology makaayo man ni, nakatabang man ni, nakapagamay sa tong kalibutan, nakakonect, no? Nato no sa
Pero maupod ni usay makadisconnect kay maabuso man mo na nakapait, no? So think before you click yun mo gina pirmi ato ang i-advise sa tanang mga maminaw nato, no, og sa tanang mga users of social media. Unya di ta patakag patuo sa kanang mga mag-news o magbalita kay kada nay issue nga mubuto daghanang mahimong expert. Uy, believe ko, no, adto ta sa kanang mga legit nga mga news agency, news and information sama sa DYHP, no, nga muhatag nato og sakto nga balita og kaalam para kung gusto man gani gyud ta nga muhatag sa ato ang opinion ug mosuwat ta dinha sa Facebook, at least man lang guys ang ato ang sources sakto, ang pagsabot nato sa sitwasyon, ang atong pag-appreciate sa balaod maupod sakto pod, kay kung di maun na nya ko man lain-lain po niya butuon na pong ubang tao na mukatag ang misinformation. So just the right source. And thank you sa mga likers ug followers nato sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account, ug nagsugod ko The Law and Me sa Facebook. So palihog butag like ug follow ato nga page. Letter sender karong adlaw si Mirna, single, taga Cebu City. Mayor Nestor Archival, hello. Mayor Tamils Menia, hello ninyong tanan din ha. Punto legal ato ang pagastoryahan, kabahin ko nun is iyahang maternal rights. Kabahin ni nga katong nagmabdo siya, no? Ug iyahang katungod, no? Murag mahugman ni nga kaduha na siya na mabdos unya duhapod, no, ang amahan aning iyahang mga duhapod ning amahan aning iyang mga anak wa man ni nagisultig na minyo ba siya, so atong i-assume nga single mother ni ang ato ang letter sender, no. Unya mahug man gud ni nga ang bata muragwa niya, no, naa sa laki, di ipahuwam sa iyaha, uni ngayo siya custody. So unang pangutana, sukad niya na tao ang bata, naa na ang bata sa side sa iyang amahan, kay sa tinuod lang di man gud siya kuno financially capable, no. Unya laban na atong time ug naasad kuno siya gibuhi nga anak niyang daan katong sa first yang ka-live-in. So ang iyang pasabutan niya katong iyang ikaduhang bata, mao kuno ni sugot siya nga adto na lang nila ang iyahang anak. Karon nga 7 years old naman ang bata, mo ilang gusto nga dili na ipahuwam ang bata niya, naa ba siya dakong katungod aron mo fight sa full custody sa bata bisag wa siya magdako niya. Una, simple kaayo, isulti sa nakong balaod para makibaw mo stubag sa iyahang pangutana. Wa man ni sila naminyo aning ikaduha niyang kanang laki, no, nga amahan sing ikaduhang anak. So ang status sa bata illegitimate. Ang balaod nag-ingon kung illegitimate child gani ang kustodiya na agyod sa inahan. Okay? So ang pangutana niya, pwede ba niyang makuha ang bata maski pag 7 years old siya, maski pag 10 years old day? Ang tubag ani, yes. Ngano man, tungod kay ang balaod nagklaro man na wa gani mo naminyo na agi na nimong custody. In fact, ang katungod sa amahan visitorial rights ra. Gamay ra gid kaayo nga mga higayon og instances. Di man sa jud ko maingon og zero, no, nga wa gyud kay ako mismo, no, kupot man gyud pug kog kaso nga although illegitimate naa sa papa ang kustodiya, pero kinahanglan gyud nato iprobar nga di gyud makaayo sa bata nga adto siya sa iyahang mama, no. Na ug ang bata maski pag city anyos moingon og gusto nga moanha nimo, wa gyud mabuhat ang amahan ug ang lulog-lula, no, sa side sa papa, kay number 1 ang balaod na pabor nimo, number 2 ang choice sa bata dako kayo na og weight, no, sa pagdetermine sa korte og hatagan ba kag kustodiya or dili. Kanang duha lang daan og yes gani ta dihan dapita ay na kuha gina nimo ang bata day, naagyud kay katungod mo fight sa full custody sa bata maski wa nagdako nimo. Okay, ikaduhang pangutana, kung gamay man ang chance nga makapangayo ko full custody, maka-fight ba kus akong visitation rights, isip inahan nga makita akong anak bisan pa man sila maoy nagasto sa akong anak sukad ni mataw hangtod karon bisan pa man maoy gusto nila nga dili ipakita nako ang bata.
nabali naman hinuon ni. Di ba, ang akong giingon kaganina, ang illegitimate child, ang full custody sa mama, ang katungod sa papa, bisitorial. Karon ang iyang sitwasyon nabali. Tua ang kustodiya sa papa, dili ipakita ang bata, bisitorial rights iyang pangayoon. Nayabag na. Di mauday. Wrong. No? Ang imuhang katungod kuhaa. Ikaw ang naikustodiya. Sila ray pwedeng mo bisita. Pero of course, no, ang kanimang kong kustodi sa bata, pwede gining masturyahan, masabutan, basta klaro kasabot ang duha ka parties, ang amahan ug inahan. Usahay ang gamiton pa ani nga para dili ipakita kaning suporta, lahi baya na. No? Maski pag siya'y nagpadako, obligasyon man na niya. No, isip amahan nga muhatag og suporta para sa iyang anak, kaya man ang anak, no, dili man naingon nga wa kay contribution di ka kakita sa bata, kay iya man ang obligation. So naagyud kay chance, no, kana kung ingon ta dili sa gyud pwede butang ta lang, no, like I said, no, na amang gyud instances sa katong pinakagamay nga porsyento na sawod ka salang dinha naa ka diha dapita, di gyud pud pwede nga did-an ka nga makakita sa bata, did-an ka nga naikustudi sa bata. Kay like I said, naamging balaod nimo did-an na hinuong ka. Okay? So, pwede gyud ka maka-fight gihapon for those rights. Pero ngano mag-visitorial rights man ta, may pag mag-fight tag joint custody. Kay, usahay mas makaayo man pud nas bata, nga makaila siya, ug magdako siyang makaila sa iyang magpapa, nga wa naggubot, no, wa nag-ilog, di masigig away, kay usahay raba, ang bata matunga, mabingka. Nya, kita raba, di raba ta kapugong usahay, sultig bati, kabahin sa imyohang kapikas o sa amahan, nga wa raba gid unta intay sa laylabot sa away ninyo. No, gipakatawar man na. Bulisod kaayo, no, nga mapugos ang bata nga mo take og sides, which is not good. Ikatulong pangutana, nahibaw-an nako nga hangtod karon wala pa day birth certificate ang akong anak. Nagtuo manggod ko nga gilihok ni sa side sa iyahang papa, atong nanganak ko kay nihangyo man sila nga ilang apelyido maoy at ang last name or i-last name sa bata. Unsa may angay na kong buhaton o unsa may angay documents nga akong dalhon aron makuhaan ko og birth certificate ng akong anak ug asa man ko ang ngayang moduol. Tungod kay illegitimate ang bata, ikaw gyud ang angay mo parehistro kay ikaw man ang inahan. No, gadanghag sad ka, Mirna. No, nganong giunsa pud ninimo nga wa man ninimo liho ka nga responsibility man ninimo in town day. Uy, syaro man sad ka, no? So duol dito kung asa Cebu City siguro ka nanganak kay taga Cebu City man ka, adto dito sa local civil registrar, no, na nadapit sa Department of Health. Kuhaa pagparehistro, pagdag ID dito day, pagdas imuhang documents adto dito para maparehistro nimo. Ang tawag ana, Mirna, late registration. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana, tinuod ba nga dunay libreng abogado? Asa man tamo duol ana aron mangonsulta sa akong sitwasyon? Libre ra ba gyud or dunay gamay bayranan? Kung duna man, mga pila sad kaha og asa. Okay. Daghan nga mga abogado nga willing nga mohatag sa ilahang serbisyo nga legal. Una, naatay Public Attorney's Office, mao ni sila ang abogado nga gibayran sa gobyerno aron paghatag og representasyon nga legal sa mga kabus ug mga indigent nga mo qualify sa means o sa ilahang test no nga indigent pa. Kaya halang tamo kog Certificate of Indigency. Ikaduha, ang Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter. Usa na siya ka organisasyon dinhi sa Cebu sa mga abogado na naay legal aid program nga naghatag og serbisyong legal pinaagi sa means and merit test, no, kung mo qualify ta ana, then pwede nga mga lawyers or members sa IBP Cebu City Chapter ang muhatag og tambag og representasyon nimo. Ikatulo, daghan kaayong mga organization, non-government organization nga ang advokasya ang katungod sa mga kababainhan, Legal Alternatives for Women, Children's Legal Bureau, no, kana to name a few, nga muhatag og tabang og tambag ninyo ug naapod na sila mga resident nga mga lawyers para sa mga legal problems ug concerns. Duula lang na sila dinha, pangitaan na ilang address dinha sa Facebook ug sa internet para makapangayo kag tabang ug tambag ug representasyon nila nga bahin aning imong issue para makuha nimo ang kustodiya sa bata.
Okay? Ay kaguol kay ang balaod na adapin nimo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tata Carmen, daghang salamat og maayong adlaw.